Jabar, kana asukarap ko, kana perfect, kana pa. Salig balahilan. Naliton ko na yung bulbola sa amin sa lubot. Barangay sa kusog mamayot, kiwa na'y makuot, bari na! Punta to the moon, road trip, boom boom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Go ka, bo. Barangay sa dagkog totoy, pero ang nawong di masoroy. Tipano! Kana birahe, kana bam, kana perfect bam. Kana da. Barangay, sa wala pa ka move on o walay bibi sa bagong taon, kaon hinaplano. Go Jerry, kana. Perfect. Ito ko namin sa nina. Barangay sa sigig tagay pero macho paan Sarah. Katol ka. Barangay, sa mga laagan, pero suguon sa mama, drabi katapulan, dito ka lang. Kana birahe. Pak. Barangay sa Marites unya walay ilis so ware. Kusog mo tulon, paitong ko namin sinida sa Barangay sa mga gipang abusaran, kay wala na giampingan, maunang gibiyaan. Hoy, asa ka na bikil? San Miguel! Go Jabar. The perfect. Kami bubag. Barangay sa mga pilingon, ang nahong maraglabhonon, huy padaplin dil carpet! Go G-boy. Kana. Kumadyo kayo sa iyo. Manumbag na yun siya po eh. Barangay sa mga wala gipili, kay ang nahong grabe ka apiki, San Roque! Go bam bam. Go bam bam. Chinese garden. Chinese, paiton ko namin sa nina. Kana. Barangay, sa mga niwang, pero dagkog bunal, padayon lang, bagong sila. Go Jordan, kana perfect. Kalapit na emotion. Kana. Barangay, sa mga asawa nga naong og kwarta, you're good, very good to boy! Barangay sa daduang uyab Loida. Punta to the moon, road trip, boom boom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Oh my God. Barangay sa mga silingan nga grabe katabian, tabian pang number 1, Bunawan!